Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to ya. Happy birthday. Blue na cake. Blue. Okay. Di ka balong, mama mo blue. Yay! Bijoy pag ko. Ayun na eh, ayun na. Bibi, buat siya ba? Bibi. Long. Mutiglom jud sa mo kay bugat ang dala. Gawa kayo cellphone dong no? Hello! Nalapit na rin sa tita. Mag-COVID na sa igang sa panahon. Tiyan. Igang. Hoy, unya na. Ay. Oy. Kasi sa mga ate dito, ang swim there ma. Sorry, paubos na. Masa ka na? Masa? Ay, bato mo sa kuwan. Ha? Masa? Uy, tuto. Hala. Ipaubos ba? Ipaubos mo. Happy birthday. May kamot, ibang gamot na mo. Swimming beach ano siya, grabe pa kayong beach. Na. Sim na, masuyara na siya. Ay, lagi. Popot, napil po ng videographer sa kuan vlog. Happy birthday saya. Na mag-start na. 2019, wala na biyan na siya sa una. Aman yung kando niya. Uy, pila na yung edad na mi? Wala mo butang. Aman yung ko niya. Uy,
Mag-4 na. Sunod to pag rin siya mag-eskwela no. Ano yung kadila? Kadila. Kanang Patuloy puspuro. pa kay nag-4 niya, January. Ayaw ko mag-4 pag July. Hindi na dagutan. Pwede raw. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to ya. Happy birthday. Blue na, Ki. Blue. Okay, di ka ba lang? Mama mo blue. Oo, nagtukag ikaw. Dili ikaw. Blue. Alim na siya. Birthday po, blue po, oy. Happy birthday. Happy birthday. Tapo, picture. Nyera. Mangigi. Ah, sigri. Paduol gamay. Paduol gamay ba? Anak true, na food. Dili ba ganina? Huy! Ang kutsara nasa ko na dara ka basket. Vlog, nami sa bye-bye vlog. Ay, Birthday ang mga pamangkin. Birthday Kapalit ko kung may aging bulan. Huwag isa dito bigyan ko na. Ang kutsara oy. Happy birthday, Isaiah. Kaya ragot kay duwa mi mga bibi. Mami, sinog ba? Pag dili ka magpatang, Spaghetti. Sin. Nilong Service mo. di kasuan muraging kasi ka dito na sa diyo na. Lalay, sige ma. Ray! Lang unas na. Wala. Ay, na plastic dito na sa basket ni Kuya. Malinaw kaayo. Hatin white na. Hatin white. Hatin cold. Wala mo bagong gimo mo. Bagong ano ning ato man to. Bagong gimo to nang. Sabi ka tanim bugas ako. Ay sila na nang imo katungkuan. Tayo ni ekluba na ba? Ali gamay ra magipetlot. Wala siya ning gawin. Ito ba? Winning drop dito. Yan ako. Ano mo tubod? Sus. Saron na tanawa sa dadayon binong. Magpapay siya, mahinaw pa. Mahinaw pa ito siya, ayaw niya kuha ng club. Ito dito ah. Dili og ganang. Hindi mo mo ito tapiukan dito. Ako? Osa? Hindi mo mo. Kuya Gray! Kuya Gray! Wala man din. Nga ako kilala ka ah. Kaya magsunod-sunod. Apa sunod na street dancing the rest ana wala na gyud. The rest na mag-hype. Ayaw mo kayo, nag-ibo! Nag-ibo, pataog na Awag hour! yan ang isa kadalan kay gastric dancing. Ikaw, bangay! Nara oy. Dali! Alin daw dire? Si Luwinard. Abi dara sungal. Uy. Tapos na yung pugubing? Ay, gabi diyan. Alin dara ya. Dai. Ay, si trabaho.
May vlog, nari ko diri sa bye-bye kay mga ligo mi. Pero wala ka man nang ligo ako mga kauban. Na dito sa unahan dito. Nga ang sila dito sa taas. Suri ko diri sa kuan. Dagat, tubigan. Humul-humul. Unas man lang kay layo yung dagat. Kita ba ko? Dito ang ano ba dito? Sunset. Ay, matin ako sa kuwan. Alay, Gray! Uy, alay na! Alay. Wala pa kulo ka na boss. Unsa man siya? Bawa ko review eh. Luto ka naman, mabo kayo. Masulod ng balas dito sa tong kikil. Isa, dua pa dyan. Wow! Hello, Starfish man na! starfish! Starfish na! Ipakita ni Zaya na starfish! Yes, Zaya! Zaya, huwag kayo lang! Hindi na siya gano'n. Mga tingog no? Oo, mga tingog. Magwa na. Ay, serious ko na. Gyubo. Sakay din sa nako. Uy, siya? Star. Kamay ka na star. Uy, manunod mo na ako ang balas sa TV, ano ma? Gray. Tuwi, dito ta. Babaw naman, di gamay. Dili na siya mugunit. Nahadlok na siya o tanawa na pumbya na tunog lang siya gud. Ali lang, ali. Ang grabe pagkalakawa o dyan. Wow. Gawin yan, gawin yan. Wala. Hi Tito. Hi Tito. Agoy, mangigi. Mangigi. Ala, nangigi. Kapilas, manggigi sa Mao di ay, mangigi di ay. Mangigi man na. Dili gani ka kaligtas. Kaya kinako na mo duha na lang. Ato lagi pixel phone lagi mo alam siya. Ato sa kalapit taong pero sa salon. Ude man siya. Ano na dayon? Okay ra man siya. Dili ka talon. Gusto mo ginako siya pati sa tanan nakapatensyon. Bibiris mo. Ari ka papa na mo. Kaya dako kay lapad. Kasi mong papa lapad. Ano? Ako papa. Ano papa kay lapad? Dalog.
Hello. Oh. Walking, walking. Bantay biya matusok kay imong tuhod. Wow. Wow. Nindot diri okay, lalong-lalong. Ato kan ka. Kaya man lang konto pulang yuta. Kuan man lubog. Ibig yung sunrise niya. Ngit-ngit kayo. Muayag naman siguro ni. Oh, muayag raw. Sunset. Pero dili sa orange. Nindot ang orange na pagka-yellow. Walay balog ko biyo. Kung siya, nindot din siya tanan kay linaw. Pero naro kita din tumba na ako na ta mara na tagibira-bira. Uy. Slide. Tunanay ko tunanay. Ali, bibi, ali, nanay. Nag-swim na. Gusto ko mag-swim na. Ano gito ko? Sige na. Ulit ang tubig. Ang tubig ulit. Ini holistic. Patasan. Hindi pa pa Si Gray, may swim si Gray. buwang naman. May swim si Gray. Ara, Jude, kay taga-baybay naman. Di mahadlok yung dagat. Papa. Kanang Gray magkasinabot sa istorya, oy. Wala manggod no. Ay, bubuan ni pang mag-red tide kita na. Dali pa. Sunod-sunod na ba? Ayaw! Tubig ay bubuan ng dugan. Ayaw na. Ayaw po yung tubig si Bibi. Undang na, hindi ito. Undang na, undang na. Tunanay ko. Ba't kaya magsuga dire, Wow! Uy, solo ba na itong dagat? Solo. Ano rin, naliko dito. Taon na. No, just wash it. Ay nagbuhi kay mahayang yan na. Tugnaw na kay kasi karagana. Linaw. Tuna madlok dagat. Tunanay. Tugnaw. Nanay. Wow. Ali. Di pahawi do. What a beautiful sunset. Papa. Tugnaw dagat. Uy, isip. Apa ka sapaw? Tugnaw ka lagi. Tugnaw ng tubig. Okay, litugnaw na dre. Siguro pagkuha na, pagtugtog alas 6 naman ron siguro. Siguro may kuha na. Sama talaga nagkuan-kuan.
Secretary sa tanan, kaya na silang mga kamadiri na mo og annual. Budget sa nutrition. Una magwan sila og ang binis di bagag no. Para mo siguro maka-istorya siya. Oo ba? Siya, di pantas gusto. Balik ko siya. Hindi siya mauli. Ani ay. Namdi oy. Nauna mo ng buwan ng kanang kamuti. Saan na lang dahil ko? Ano na kanya?